Straight to the point. Sa di pa ito balikan, mahigala ang Senate. Labot mahigala sa pag-walk out ining mao mga senador. Ang sa majority gusto sila mapasar mahigalang online. Nga okay na maka-participate, maka-vote online. Ang kini mahigalang minority di sa musugot. Mo na ni walk out sila mga higala. Yagi talaga katawa ha. But before anak tamo adto, taganta sa pagtagad kay ni mahigalay babae 19 years old maguni. Gika-report ni nga missing. Unya nakit-an mahigala kagahapong adlaw nga wa nay kinabuhi. Didto di ay ni mga kaigalaan sa Kalibunan, didto na nakit-an og wa nay kinabuhi, napatay na mga sukit tig paminaw mo ni babayhan na Ato ipakita sa naong dong. Katong naong sa babae dong. Kini babayhan na 19 years old ni. 19 years old nga babae. Unya, matod pa, napatay kini mahigala sa usa ka tao nga nalulong sa ginadiling drugas. Straight to the point. Maita ini sitwasyon na mahigala. Gika-report ni adto pa mahigalang Mayo 23, adlawng Sabado, nga dunay usa ka babaeng 19 years old na missing. So pag-report mga sukid tig paminaw, gisigihan ning pangita, giblatter nes kapulisan, wa gyud makit-i mga higala. Hangtod nga kagahapong adlaw dunay nakasulti nga dunay usa ka patayng lawas na ana sa state of decomposition didto na makit-i sa barangay Poblasyon, Sitio Kangkaya, Barangay Poblasyon. Niya mura man ni kanang alkoy may kalanay dagat na dayon nga kuno. Magana ba? Didto na nakit-i kining kuan. Tanawon tani asa in particular nakitaan mo ni si kinini ang Jean sabay ko na pronounce niya Gianni Jean okay ikuan ko ng spelling ani Pyril Oropisa Bilardo mo ba ni so kinini ang didto ni mahigala Jenny okay na ay ang katapusan didto na makit-i so pagsusi pa patay na mo nang gi-check ron ang suspect mga kaigalaan, usa di ay ka-adik-adik dahil matod pa. So atong kuhaon ang report may live and direct gikan sa lungsod sa Alcoy. Tuwa karon may si kasamang Jane Gallardo na as pamilya sa biktima karon sa punerarya mga sukit di paminaw samtang atong gisubay sa standby kasamang Paul Lauro. Tuwa karon sa crime scene. I-check ta usa si kasamang Jane Gallardo dito sa pamilya o tidto pod mahigala sa Habigs Kapulisan kinadakpa naman ito as Idol Tweety. Kompleto ang atong coverage karon butaga. Station sa DYHP kay kami mamuhatag sa kumplitong detalye ni ining coverage bigla na unsang hitabua kining 19 years old nga namatay man mahigala nakita na lang nga patay. Tuwa sa pamilya sa kasamang Jane Gallardo standby po lauro sa crime scene nga atong gisusi karon standby Idol Tweety tuwa karon sa kapulisan. Unahon tawo sa Jane diri sa Pikas Gamahin naa sa pamilya sa biktima. Yes kasamang Jane. DYHP Tata RMN Report. Yes, Radyoman, Atty. Rufil. Aniata karon din sa may Barangay Atabay, lungsod sa Alcoy. Atong gianhi ang porinarya diin gitahimutang usa ang kining 19 anyos nga si Jennifer Bilardo, Atty. Rufil. Kinsa nakita. So ang tinuod nga ni Jennifer? Jennifer ang pagpronounce. Jennifer. Jennifer Bilardo. Oo. Yes, Atty. Rufil, 19 anyos, kagahapon ni siya sa mga alas 8 pasado sa buntag, nakit-an na sa kasagbutan Atty. Rufil nga matod pag-gaubo ni nga wala na ikinabuhi, nga hapit na po din taon madugta, pasensya sa mga naminaw nato oron Atty. Rufil. Kay ni adtong 23, sa Mayo 23, pada ini siya nawala Atty. Rufil. So, gi-report ni siya, gipablatter ni siya sa iyahang pamilya, sa iyahang mga igsuon kay wa naman ni siya nakauli Atty. Rufil. Pero doon na ni siya ka-live-in nga usa ka langyaw Atty. Rufil na diri na ni sila nagpuyo sa may Alcoy nya lumad gid siya nga taga Dalaget. Iyang family Atty. Rufil taga Dalaget nya sukad nga nagpuyo na pod sa ani iyahang Paris, diri na sila nakapuyo sa may Alcoy. So atong 23 Atty. Rufil, matod pa sa O sa man iyang live-in partner nga foreigner, o sa man American national o sa man nationality ani?
American National Attorney Rufil. Matod pa usa ni siya ka US Navy Attorney Rufil. Ang kaning iyahang maong ka-live-in partner. So dili pa lang sa di ay sila dugay Attorney Rufil. Matod pa nagpuyo ni sila ani ilahang balay nga giabangan. Sugod pa ni adtong December pag niaging tuig Attorney Rufil sa manog 6 months pa matod pa sa iyahang pamilya apan tungod pod kay galainan ni sila Attorney Rufil so murag wala kaayo sila ideya kay medyo layo man gud ang loob aning iyahang kabanay sa iyahang kalib-in Attorney Rufil. So mao nang lahi sila og gipuy-an kay nakadesisyon man sila nga magpuyo og or mag-abang og balay Attorney Rufil. Ang ilaha lang nakatingad-an kaya 3 days after na missing ang kaning si Jennifer Attorney Rufil, usa pa nga ni pahibaw ang kining AFAM. So kanang wala man lang pangutana sa pamilya ron Attorney Rufil, wala man lang nagpahibaw anang adlaw nga wa na nakauli ang si Jennifer. Mo ni karon nga apil nga gi-question kining AFAM kasama nga Jane gumikan kay sila may nag-live-in. Unya ngano nga dugay man niya isulti nga na missing ni. Yes, Attorney Rufil, wala nawagtang sa ilahang huna-huna nga ang pagduda gani Attorney Rufil ngano wala sila pahibaw dayon. Oh. Nga Asa man ning AFAM karon? Nasa ilahang balay. Nasa ilang balay? Exactly ilahang balay, ma'am. So, sa Atabay gyapon. Sa Atabay sakop gyapon sa barangay Atabay Attorney Rufil. Ang Sige, balay atong klaro na kay kini man gud natulal ang atong kapulisan apil ni sa ilang investigation but ni ana may laing na hibaw-an o gani ni angko naman matud pa kining suspect gyud nya usa ka drug addict. But of course kining AFAM mapangutanan ni nganong dugay man niya gisulti, dugay man niya sulti ang tagtungod nga wa na mo pauli kini ang live-in partner. Balikan ta may galas kasama Jane Gallardo kay na missing ni adto pa di ang adlaw Sabado pitsa 23 mga kagalaan. Unya do na nay ka live-in day ni kini maong 19 years old. Ang iyang ka live-in usa ka AFAM. So pagkawagtang ani naabtan pag 3 days, una pa ni sumbong ang AFAM nga wa na mo pauli kini mo babay. Basi nung nadua-duha po ning AFAM magkagsumbong indikin, kaya basi gibiyaan na sa siguro sa babay. Basi ginana, no? Tingali iyang pagtuo mahigala, mi pauli lang sa ila or unsa baka kana natural baka nga away sa manag-uyab or manag-live-in or managtiayon nana. But iyan ang gipangita mga sukid ti paminaw. Antod nga nitug-an sa pamilya kung na wa na kuno ikita ning mga babae. Mo na nga pamilya dili malikayan nga apil gyud nga ilang gidudahan kini mong AFAM. Of course, ang atong kapulisan may gala sa Alcoy natural nga kung mag-investigate sila, apilon gipag-investigate kini mong AFAM. So karon do na na hibaw-an mga kagalaan kay in fact do naman mga higalay matud pa suspitsado na niini mga higala og na karon natanggong sa Alcoy Police Station ato sa nasubayon karong atong taon. Balikan taon na may galas kasama Jane Gallardo live and direct gikan sa lungsod sa Alcoy, particularly dito mga kagalaan sa may sitio o may barangay Atabay dinto an himutang ang funeral parlor mga higala. Atong balikan niya sa kasama Jane. DYHP Tata RMN Report. Sa radyo man Attorney Rufil no, mao ang usa sa mga gusto nga mahitabo sa pamilya nga maimbestigahan gyud og maayo Attorney Rufil kay gawa sa ilang pagduda duna pod sila matud pa mga ginagmay nga ebidensya nga nag-agni nila Attorney Rufil nga basig dunay kalambigitan ang kining AFAM. Pero ang ilaharag yun nga tuyo Attorney Rufil nga imbestigahan kung doon naman gani or wala at least nabuhat pod ang investigasyon sa part pod sa police Attorney Rufil. Karon atong hinabiyon pod mismo Attorney Rufil ang igsuon ang maguwang ni Jennifer nga si Ma'am Pearl Ann o ang iyahang inahan Attorney Rufil nga si Ma'am Angie Belardo. Ato sa unahon na si Ma'am Pearl Ann kay siya mismo ang ni blatter gyud Attorney Rufil niya. Siya pud mismo ang ni adto sa balay ni ining iyahang manghod nga doon na siya namatikdan nga medyo nakaduda gyud siya pud Attorney Rufil. So ma'am, live na karon sa DYHP RMN Cebu ug sa IFM Cebu. Kauban nato si Attorney Rufil Banyok, ma'am. Hello, Attorney. Oy, Pearl, among mga pasubo, condolence nimo no sa nitabo in taon sa imong igsuon. Salamat, Attorney. Kini ni ang pait kay ning hitabua kay bawo may unsa ka guol ning hitabua karon. Kano sa amo last nga nagkaistorya ni ining imong igsuon nga si Jeannie Pearl?
kuan attorney May 19 pa ni last chat attorney ako siyang giingnan kay si mama ug si papa manggod kay sig anak na ko nga kanang kung sa inyong manghuday nga wala man lagi uli-uli kay last na mga kita kay pag May 10 ka manggod sa Ocean Bay kay birthday/Mother's Day amo na lang giusa og celebrate sa akong sister. Nya kadali ra sila dito, wala sila ning kaon, wala din sila naabtan og mga 20 minutes or 30 minutes, wala jud ni. Dali ra jud kay sila. Ya, ako siyang gichatan pag May 19 nga. Dahil, kanang mo kay plano mo uli, giningaw na si mama nimo. Kanang nabala ka ba, ano siya uli-uli, yan na siya na ako nga. Ti, okay raman ko, ti. Ako siyang nainan na, okay raman kita, kaya hawa na gud ka diri. Kasi bago ka mong buta nagkita, na ko, yung itong i-counted dahil nga, kuan man, kadali ra man kay kaato. Namuto niya na siya nga, busy magudkuti kay dagan sila glakaw kay mga fishing tournament kung sa lulo ana iyang live-in partner, ana, wala na ko siya na-replyan, ana. Ya, na-shock na lang ni attorney nga, kanang pag Martis gani, May 26 ba? Oo. 26. Oh, May 26 man, alauna, kapin attorney ni ato siya dito, kanang, ang iyang sinutan kay kanang di man sa pag-ingon na ugaw-ugaw gid ang mga sinutan. Yani nagpabalo siya na mo dito nga kanang 3 days na kuno akong mahud wala ni uli. Sa iya ka. Oh, mo ko na shock ni attorney nga. Ha? 3 days na ni uli nga wala man ko ni uli diri nga. Since siya nang live-in attorney nga wala naman na nakatulog sa amo abisag kausa. Kay sige na namo inom nga. Wadto na dito kadali ra jud kay amo inom nga diri nakakatulog. Uy kay gimingaw na minimo. Dili di siya attorney kay siling ang kuan yang live-in nang magdali siya uli. So gipahibaw mo ining iyang live-in adto lang di ay kuan pagka Martes, May 26. O attorney kay kanang nanami daw na akong igsuon pag 23 nga kanang mulakaw sa birthday niko. Mo ko nag-expect ko siya nga birthday sa sister na human naman ang birthday. Ya, iya ko na itong gitagaag 650 kay papalitin ko niya cat food kay ang kasagaran anak niya isubuan na sa akong mahudno kay mamalit og cat food sa dalagit naman na sila iring na duha. Mo tumuhapit na akong mahud dito sa amo-amo ng kadali ra jud kaayo. Sabi na sila nag-living attorney, what should na, bisag piso na, gihatag na what should be, nakakayod bisag piso. Ang akong mahud kay anara taong masukli-sukli sa cat food yung ipuan niya. Where in fact, ang mahod katong na pa na siya, wak pa na sila nagkailaan ng living partner niya nga makakwarta man ang attorney sa kuan, sa TikTok. Usap pa na iyang mga kuan, makanang kuan po siya partner gani. Oo. Kanus aman ni sila nakakuan day. Kanini ang pila man mo kabog igsuon di ay Pearl. Pito ni attorney niya, kung na siya ang kinamangura na sakit kayo na palangga kasi kinamangura. Kaya sila kung pagaling ka na, ako siya rin, abli kay pag last year, kay wala man siya nakatunga sa interview niya sa kuan ba, sa CTU, may mutong sukugan kay ko kay manong wala niya to di kuan, maka-espilan ang kalsiya niya, muto kay pag December, anak kay naka-akong man siya. Oo. So, Ginoo ko. Kini ni ang ikapito siya mo'y kinamanghuran dahil ninyo, unya kini ni ang asa man niya nakaila ning maong foreigner. Bakit sa mga online ran attorney kay natingala na lang pud ni kay ang among silingan dito kay giingan ni nga kanang nakuli afam si Ipirgi kuan di pasakay ba ha ano siya afam mo to ano siya di pa mo tanan na di afam sa to ba na siya dito nga na siya afam ana ito di na nimo kaila Ipir kuan kasi nga kuan mo na sa mga online ra kuno attorney ina kuno nailulo sa buluon ya namin ni og Pinay. Pila may edad anang maong iyang afam? Pila may edad anak niya? 27 or 29 ba po, attorney? Bata pa dahil ni siya? Attorney. Bata pa. Kining imong manghod, 19 years old niyang iyang afam nga iyang kalibin, 29 years old. Attorney. Unsa may trabaho ko ining maong afam? Ex-US Navy mo ko na, attorney. Ex-US Navy. Okay, so moto nga kana na ang pero nagbisita-bisita na ni maong afam diha sa inyong balay sa Dalagit. Nakabisita na attorney kay kaduha ka day no sa among balay niya kadali ra pud sila mo uli ra dayon. Unya moto nga tungod sa Ocean Bay.
tungod nagkauyab sila sa imong manghod nya kamo pod siyempre inyong gitagaan pog kahigayunan inyong manghod kay iya po nang kinabuhi lagi labi na 19 years old na siya. Di lagi mo anang attorney, dili mo tuog ginawa ba kapilan na mo ina na. Di sure na jud ka ana day. Ganang mingawag jud mi niya nga wala na siya sa mo attorney. Inahan ko yung mingaw. Kanang kumplito mo dito na siya. Oo. Diha sa inyo kanang Pearl, kisa pila man mo kabuk nag-ipon sa inyo kay pito mo kabuk igsuon, I understand tingali nang ngaminyo na ning uban. Oh, namin yun ang duha attorney. Oo, so sato pa naa mo sa balay uban sa inyong mamagpapa o kamo mga igsuon, mga 5 mo kabuk nga naa sa balay. Oh, attorney. Oo, sumuna nga aligre day mo kay imong mamagpapa plus kamong 5 naa sa balay, sumuna nga aligre mo. Oo. So kanus aman na nanghid siya nga kanang mag-ipon na sila sa AFAM. Pag December, ang ato ni Gidolan niya, ang pang niya, kanang di pa ila na mo ba niya, natingala na lang niya, ready naman yung bag niya. Sabi na, ako ba dahil mo ba yung gajid ko niya? Ako na magmuuli kasi ako niya. Wala naman dyan siya ni uli, attorney. Nilipin na lang dyan siya. Mag-ulian na siya, pero kadali na lang dyan kaayo. Di na matulog sa amo, Oho. Okay, sumoto nga ni kuyog na sa AFAM, ni-decide siya nga mo kuyog sila, pero kamo ni okay na lang sad mo kay dako-dako naman siya magmukuan mo sad siya sa kaugalingon na siya ang desisyon unya anak kuno sila mamuyo. Oo. Anha sila mamuyo sa Alcoy. Oo, sa Alcoy. Ako magana siyang gingan, attorney, kay na di mo po ganahan mabaling sa kuan, sa dalagit. Wa ninyo ina nga, ari lang ta, mag-ipon mo sa AFAM, nya, kinamanghuran na ba ka na mo, mingawon mi ninyo, ari lang ta, silingan lang ta dire, wala ninyo ana Hindi na ginala mo, attorney, di rin siya, anong akam lagi ang kandra, magbuot. Nga naman kunong ganahan man ang AFAM dito sa Alcoy, ikumpara sa Dalagit, nga tuaman mo sa Dalagit unta, at least mag-usa mo dito. Dugay-dugay ng pagpud siguro ng akam dira, attorney. Dugay-dugay na sa nagpuyo. Sa buluon, Oh, okay. So mo nang naas na namuyo sa Alcoy sa may barangay Atabay. Oo. So ikaw, so sa dihang nagpuyo na sila kay December pa man dahil sa to pa mga 5 months pa dahil sila nga nagpuyo. Oo, attorney. Unsa man ang iyang pag-uli sa inyo, siyempre mo bisita sa inyo sa usa ka semana mo bisita ka usa or dili na sa kabasita ka usa sa usa ka semana. Sa kabulan siguro, attorney, kay murag kaduha na siya mo bisita sa amo, Oh, now doon na ba'y panahon nga ikaw panalitan ikaw Pearl or imong igsuon or imong mamagpapa nga nakabisita sad mo sa ilang gipuy-an dito at least nakasusi mo o kumusta man niyang kahimtang? Nakabisita mi ni attorney no kay by February katapusan kay na disgrasya ganit sila sa motor. Oh. Gitawagan ko niya na siya sa Cardinal kay nagsuka-suka na siya nag-refer to sila sa Perpetual niya. Yan ang doktor na paobserbaran pa siya kay nalagi crack sa iyang skull pero wala ang iyang brain okay ra. Then nakuhaan man siya ato attorney. Nakuhaan siya sa buntis di unta siya. O buntis siya attorney. Oh, sumoto panahon na nga nakabisita mo sa February. Kisa may kuyog nimo atong pagbisita? March na minibisita ni attorney pag discharge niya gani sa Perpetual. Ako pa gani siya dingan nga. Dahil kanang diri na lang ka magpakaayo day tinabala ka lagi ni attorney na kanang na-disgrasya ba. So wa gid siya adto gid sa Alcoy. Oh, adto gid siya attorney sa kamra gid siya sa akam ra gid siya mo to ang hangingnan akong gikatan ang akong nga kanang visit mi dira niya siya. Oh, ana visit niya. Nagitudluan ko niya sa kanang direction padulong sa ilaha niya. Pag visit na ko dito kay ako siyang gilutuan kay wa pa man siya kaon pwede niyang kaon sa lugaw nga ang giluto. Uy. Nya. Nya ugaw ilang balay, ilang kwarto, ay mga limpyo ba? Oho. So, kisa may uban nimo adtong panahon na pagbisita dito, atong pag-March Pearl. Pila man mo kabuok ni bisita? Si mama, akong manghod nga katong kuan, bayot niya, itong sister-in-law na ko o giyang anak. So, upat mo kabuok? Oh. Okay. So, moto ni bisita mo dito. So, nakita ninyo, sa man ang gipuy-an? Apartment ni, kwarto ra ilang gipuy-an, or balay ning ilang giabangan? Balay din na siya attorney kay digit man siya. Yan naman siya dako pud nahawan sa tubangan. So, kanang balay ng ilang giabangan, sila lang duhaan na mo yo? O sila ra attorney pero dagan sila silingan mo ra siya village style ba.
So ang problema lang wa sila helper dito sila ra gyud duha kay hugaw makailang balay. Oo, attorney, kay ang gipalimpyo ba ni ato niya kay ang akong kwan gani, akong tiya, kay hugaw naman jud kaay niya, bahok na jud kaay kay naman sila iring. Bahok naman jud kay tai sa iring. Oo. So nganong mahingawa man mo sa ilang sitwasyon sa imong manghod na ba mo mga nabantayan nga murag lahi man dining area ha, murag lahi man. Oo. Kay mo na siya nako attorney nga katong kuan buntis pa siya wa pa siya nakuhaan nga. Nako na siya madungog nga kanang mga nagkadina ba. Kadina. Ang ginaay kumpiyansa dira aday mo to ang ginamay pagmamalhin na lang mo diri sa dalagit. Kung ano man kuno to nagkadina. Murag unsa man kuno to? Attorney ako pala sa ingan na imong kuan, live-in partner nga. Diri na lang ka magbuntis para maatiman ka ni mama. Ako baya kay si mama bay nagatiman ako kay akong partner kay wala pud baya dira. At least buntis ka na ay mama nga imong kasandigan unta, inana. Oo, unta attorney. Ang imong manghod walay gisulti nga dili maayong batasan sa AFAM? Na attorney mo na siya na mga kanang siluso kuno niya, gamay kuno pasensya. Okay, especially nga US Navy man day ni wa ta mahibaw og unsay background ani. Basin og nawarsyak ba kani or unsa ba ka? Kay nganong inana man siya nga daling masuko. Basin traumatic ang experience sa AFAM. Wala siya mo sulti nga kinini ang unsa ba kuno pinangga sa AFAM or usahay dunay masakit manulti ang AFAM or sugo-sugoon sa himuon sang helper sa AFAM or mura sad mapasakitan sa AFAM? Siya jud tanan dito sa balay attorney, say magluto, maglimpyo kuno siya. Pero unsa man ang AFAM dili manapat? Wala sa mi kabalo attorney kay di lagi siya musulti namo attorney. Oo. Nasa kanang friend rin niya nga sultian ba niya i-advise sa tiyang friend nga sultian sa imong ate pero wala man siya naka-mention og nga na ganing mga gamay ra kuno nga away nga dibdibon niya ba hindi siya musulti. So ang ilang mga silingan dito unsa man dunay mga silingan sa dugol na mga balay? Oo, naara man attorney. Oo. Okay. So kini ni ang katong hitabua Sabado pa man din nawa ning imong manghod. Unsa man kunoy pananghid sa imong manghod sa AFAM ngano nga mulakaw siya dunay birthday don sa apilan? Oo, birthday ko no attorney niya. Nag-expect ko no nga pag sa amo ako no ang birthday na. Humana man ang birthday ang manghod amo ang gidungan sa Mother's Day pag May 10. Okay. Kini ni amo na to nga kuan, nananghid siya kuno sa AFAM, unya wa na siya mo pauli dito. Ang inyong katingad-an lang kay kining AFAM wa gid mo sulti ninyo ni anang Martes 3 days after na nga wa nang pauli usap pa ni sulti ninyo. Oo, kay pag Sabado pa nawala ang manghod niya. Dapat iyan na nang message nga asa ka or message ko niya nga nadira ni uli sa inyo ha or pag Domingo ba ana ni chat ba pud siya namo na nadira si kuan. Di ba? Wala man siya ni Ana attorney pag Lunes naman siya nakabasa mi sa chat niya sa umangod kay na open man namo ang city niya nga kanang nangutar siya nga asa. Okay. Lunes ni siya nangutana. Lunes sa siyang utana. So, niya lang pagkasabado, pagkadomingo, wa gyud mo alamag kung hain nyo manghod. Wa po musulti pa ang AFAM. Oo. So, kanang pag Martes na, una pa misulti ang AFAM. Sa man, niadto ang AFAM sa inyong balay sa Dalagit? O niadto siya attorney nga, ni ana siya nga, 3 days na daw wala ni uli ang manghod sa iya niya. 2 days ako kuno niadto kuno siya sa syudad, nag-process kuno siya sa immigration. Yan, i-check-in ko na siya sa GV Tower. O suwa sa diay wa din niya pakuyuga kay magban-uban man kana sa imong manghod. Oo, maguban-uban gina sila attorney. Ug asa. Oho. Wa ka ni niya ingon niya ko paglakaw ani nananghid kay mo apil og birthday ana wala ni pod niya away sa AFAM nga gipalayas ni sa AFAM. Kanang najid koy mga na kuan pod attorney ba na koy mga nagather pod diri sa cellphone sa akong manghod ba nga madudahan sad namo. At least na-open ninyo ang cellphone sa manghod nara nakita na ninyo or sa messenger ni. Naraman dito sa balay attorney niya kanang before mi nakaadto sa balay kinangutan na siya nako kabalo ba sa password niya na mi wa jud mi kabalo attorney wa jud mi kabalo anang password sa akong manghod. Nya nangutan na siya sa birthday sang manghod ako siyang gitudluan niya. Mo pag anto na mo akong gikuha niya. Among gitry-try og mga password dito pag abot pag Martes niya wala man jud namo na open attorney niya. Pag Merkulis na ana og kanang buntag kay na kanang murag di pa damgo akong manghod ba nga kanang kuan bayot nga
Siya naka-open sa cellphone sa akong mangod nga, wa man siya kabalo kapila naman ni nag-try niya. Kausar jud niya di password ang attorney niya. Pag human sa 4 nga number nga password kay nay pattern. Kausar pud niya gi pattern attorney na open gid na ang cellphone niya. Ilang gi check, wala ko na apil og check ato kay naman koy baby niya. Limpyo man kuno attorney. Nya, muto mga pilaan at kakuan na bawa na namo nga nay patayng lawas nga kanang nakit-an diri sa hospital. Sa alkoy din. Pagkagita ko lang nako sa picture kay kabalo ko nga mangod na dyan ako. Kaila dayon ka sa picture pa lang? Oo. Okay. So pagkahibaw ninyo kagahapon nga naay patayng lawas ni adto dayon mo sa crime scene? Okay, before anak may gipabalo kay silang mama padulong naman dito. Kasi gipatayo man namo og pakuan jud ba nga kanang pag Martis an attorney kay na-track man gud na sa live-in partner niya ang tablet nga dala ko no sa akong manghod. Okay. Na-track niya sa kanang upper balod. Kunya nabawa na mo dito kinsa nagbaligi anang tab. Muto niya ang mga pulis na bilang kay ilarang kuno na i-hold kanang kuan nagbaligya. Niya pagka Merkulis ana kay mo iskapo na ganin ta kuno niya na-hold nila ba. Yang muto ni buto ng kuon nay patay nga nisuon. Mo man ni usa nga katong iPad, ang iPad karon asa man ni karon naa na nakuha sa mga pulis? So, marag na sa mga police attorney. Nakakita ka sa iPad, confirm nimo nga mo tong iPad sa imong manghod? Wala ko nakakita attorney kay wala man gud kuning kuan ato nila kay nakoy bata lagi nga gi-breastfeed attorney. 8 So, months. oo. So kamo mismo nakakuan mo, ikaw mismo nagduda ka pag primero gyud sa AFAM tungod sa iya mga lihok. Oo, nagduda jud ko attorney kay pag sulod pa lang nangon sa balay kay duha man ang cellphone taong manghod, iPhone o kanang Android. Niya ang iPhone niya nakaana na siya namo na naguba kay na nabuak ba ilisanan og kuan LCD. Pag sulod na mo sa balay kay natingala mi nganong gi-charge niya ang Android nga guba nga kabalo man siya nga guba. Iya pag ganing gisaaran akong manghod nga palitan niya Android, ay Android palitan niya iPhone nga bag-o. Muta ako siyang gias nga nganong gi-charge nimo siya basin kuno ma-open niya na. So kay nagduda mo sa AFAM, unya karon ni amay nakuha ang pulis nga laing suspect, unsa may inyong tan-aw ani? Nagduda gyapon mo sa AFAM or kung sabo ni sila or di jud mawala sa muna attorney nga kanang dili ra gina siya ang suspect ba basin lang nga gisugo siya nga mao na ipa kuan among munghod. Kay inyong pagdudang una-una nganon dugay sa na-report ninyo, ikaduha doon na mo nabantayan nga murag lahi ra gyud. O attorney niya katong sa cellphone nakoy mga na screenshot sa cellphone sa akong manghod ba nga mao na pag Sabado. Unsa may mga messages dito sa na-screenshot nimo? Kuan attorney gimita AI man niya attorney na siya nga ako man tinggi kuan nga kanang how to break kuno ba sila ko makipag-break gani siya. Makipag-break na siya sa iyang AFAM. Yun ana? Tao niya. Pag 23 na attorney niya, napong pinabasa dito nga kuan kanang about love gani nga kanang dili ba kuno siya worth it kay nga mangita pa na siya glaing gani si someone kuno na siya si iniwan ang kanang AFAM niya nakoy nabasa dito nga kanang how to know nga my partner's boyfriend nga nag-cheat. So naa say mga questions ana di ay? Oo niya, pag adto ba niya dito sa amo attorney sa dalagit kay kanang i-insist nga kanang mag-cheat kuno akong manghod. Nagyang gibali gani. Gibali niya ang istorya. Kanang cellphone sa imong manghod nga naa ninyo karon wala ninyo na i-turn over sa mga pulis para sa forensic examination? Wala attorney. Wala. Okay, but kung mo palawom og investigate ang atong kapulisan, willing mo nga mo participate aning maong investigation? Willing ra attorney. Karon yung AFAM, kining AFAM nga kamo nakahibaw na mo inyong gikuha na mo ang patayng lawas na mo karon din na sa may barangay Atabay Alcoy. Ang AFAM ni bisita na ba diha? Diri sa Purinaria attorney? Oo. Nakabisit naman siya mano? Wala. Gahapon ko na attorney. Gahapon ni anak gahapon. Oho. Okay. So kini ni ang unsa may tan-aw ninyo ining nasakpan non sa kapulisan kay mao man kunoy nagbaligya sa kini ni ang gadget.
dito sa Alcoy Gibaligya, malagmit siya may naghimo sa krimen or malagmit nagduda mo nga dunay conspiracy or nagduda mo nga dunay kakonsabo ni sa AFAM? O nagdula gid mi nga na kay kakunsabo, attorney. Pero magulat kang ni ka ng autopsy kay wala pa man ang autopsy report sa akong sister. Oh, kining Wala maong man sa mini point out, attorney, nga kanang ang AFAM among gimdifuan ana. Kanang ganan lang na muna mapaimbestigahan gani. Yung wala di ay di wala, di ba, attorney? Oo, sa inyo lang gusto nga palawman ang investigasyon Oo, attorney. para nga mawa ang inyong mga pagduda. Ana lang ang inyong gusto mahitabo. Oo. Oh. Kining driver kay driver man din sa sikad ning driver man din motorcycle kining suspect nga nakuha karon kini si Anthony Antig. Kay ba mo nga kaila ba ni si Anthony Antig o imo manghod or dili? Wala jud mi kabalo, attorney, pero kana ko nung nakoy na-ask gani ang kana ko nung suspect nga dakpan kay na siya ay sister nga namin niyo partner sa Iwang. Okay. Wa mo nahibaw-an nga kini mo ang driver kaila ni sa AFAM? Wala po, attorney. Oo. Kay naunsa ka ning hitabua. So unsa may inyong tan-aw kanini og unsa may sa imong mga impormasyon nga nakuha, unsa may inyong mga theory nga inyong nakuha ani ron? Ngano naabot man siya ng lugara? Nga, kung nung attorney, alauna siya nawala ko noon niya. Buntag na niya, ay nang walay nakakita niya nga, mauna, gipuan siya. So sa dihang inyong gipablatter ni So ikaw Pearl, ikaw may nagpablatter gid ani no? Oo. Okay, sa inyong pagpablatter ini inyong gisultian ng pulis sa inyong mga pagduda sab batok sa AFAM mao hinungdan nga kinahanglan ibisigaron gyud na? Oo, ang giingnan, attorney. Dukpo na lagi mi. Kaya imposible maguna siya mulakaw, attorney, nga tablet ra iyang dala. Dala din ang tablet o cellphone nga Android niya kay kung siya gamit sa tablet nga wifi ra man na. Ikaw man na sa balay na maka-wifi siya niya ang cellphone man niya may data. Okay, so naka-schedule ba for autopsy na karon kanang imong manghod? Yes, attorney. Unsang oras ang pag-autopsy ko no? Di-autopsy na siya, dong. Wala pa, attorney. Wala pa. Nagulat pa sa pan. Kanus aman ang iyang schedule for autopsy. 11 ko nung possible, attorney. Karong 11 o'clock. Nakatubang na ninyo ang suspect? Dito ko gahapon di man pakuanan, attorney. Dili mo patanawon? O dili siya mo storya ba? Oh, pero dili ninyo kaila ning suspect sad. Dili po, attorney. Doon naman to nigawas nga report or kato nigawas nga cellphone nga katutuang screenshot sad nga murag naniid ba kaning maong driver nga niingon nga nindot magaglawas dai nana. Oo. Nabot siya yung mga record gani. Oo. Mga past record. Yung anong di pa kwento man na siya di pa gawas kung siya man gani ang nagkuan sa akong manghod nganong kung nakagawas ko man na siya Naay mensahe nga nagpakita nga manyakis ang suspect matud pa hilig mamuso. Oo. Unsa man kini imong manghod dili ni apel sa inyong hibaw-an nga gibuso kay mo mao ni ang iyang mga screenshots? Wala sa ni kabalo, attorney, basin gimatikdan na siya. Namastos man kuno sa mga pasayro sad inana. Unsa nga klase sa hustisya inyong gustong makuha ni inihitabo karon Pearl? Ganan jud may makabalo nga. Kanang diwan sa gid siya, asa jud siya gikuan. Ya. Kana ra ba jud ang nagpatay jud niya? Kana ra ba jud adik? Wala na bang gilain? So wa pa mo matagbaw sa kining gikustudiya karon sa kapulisan ang inyong panawagan nga palawman pa ang investigasyon. Oo, attorney. Oo. Unsa may dili nimo malimtan atong imong manghod yun? Walang kayo niya akong anak, attorney. Bisag natulog, ikabot niya dito sa balay kay iya, yung pukaon kay iya, yung kuguson. Liwat-liwat din niya ang akong anak. Say mo wala, sorry, maninikuan, oy, nipir. Asa man sila pirmi magsuroy-suroy anang AFAM? Maabot
Ambot man na sila dumagiti attorney nga nagplan na sila nga sa birthday sa akong mangod sa June 26 kay mga sila sa Siargao. So apil imo manghod untang adadon padong Siargao Oo. sa ilang plano. O sa may mga hilig na ining maong afam, mahilig na yung mga diving or mga unsa may iya. Hilig yun na si attorney. So ni anang iya mga lakaw, ang imo manghod magkuyog niya. Oo. Siya pa gani ang nakaka-influence sa akong manghod nga. Wala ang katoy patig nga. Nanay patik na duha akong manghod. Oho, nasunay patik. Asa man ang patik sa manghod gibutang? Diri sa diri sa diri. Kadto giingon nimo ganina nga murag kadungog sa kadina. Unsa man tong kadina? Kadina to nga murag naay gitaguang kadina ang afam or murag dunay kadina murag hamok nga lahi nga mga espiritu. Unsa man ang lugar diha di ay? Basin spiritual man na ninyo mga kay attorney ko layo kay Takarsada ba subunin kay siya. Sudunon kayo. Pero naara sa barangay Atabay. Oh, Kanang maong sudunon sa padung sa dagat or padung sa bukid? padulong sa dagat attorney. Padulong sa dagat. So doon na lang sa ilang balay ang dagat? Layo pa. Pero kuan man siya gud kanang mga paril jud attorney gani. Ang mga silingan dito sa ilang lugar, mga layo ra ba ilang mga balay sa silingan or dool ra? Buol raman attorney. Okay, dool ra. Ang mga silingan wa makabantay nga magsige na slag away diha sa sulod ni ining afam. Dili ra buwat sila kabantay pero ang silingan ko no kay 3 days nya na siya nako nga kanang 3 days na kuno walay siga ang balay nila ba. Nya wala ang motor. So ang service ining afam, Nakaingon na mo attorney nga nakita na siya sa pag Domingo sa Dalagit Seawall. Sierra Usa, nya nakitan po na siya sa 7-Eleven Sierra Usa. Nya pag Lunes pud ana na pinakaingon na mo nga nakitan po siya sa 7-Eleven diri sa Alcoy. Igipalit niya. Na pinakaingon na ko nga pag book-in ko no, nagdine na siya sa Jollibee Argao. Kay kaila man sa akong manghod ang crew dito, yan gipangutan nga asa si Pearl ni anak ko no nga 24 hours na kuno wa siya kontak basin kuno ni nanay lain niya na gani niya iya gani giyan nga don't think like that na gani. Kini mong afam wa nila ing uyab? Mao na ang problema ato ni kay ang mga kon mo sa akong manghod kay sa akong pagkabalo ko nga nagsit yang apang ba nga kanang man di ba kuno siya worth it kay magsin ay niwan pa man ang kuan afam. Wa ka na sila mag-away ng panahon na mo anong nilakaw to imong manghod? Possible jud attorney nga nag-away gid sila. Sa inyong mga igsuon kinsa may pinakasuod sa imong manghod? Kani ako manghod nga kuan attorney. Wa mo sulti sa mga problema ang imong manghod nga si kuan? Dili na siya musulti na mo attorney kay nako na istorya niya nga suod kani amiga iyang gi-advise nga istorya gud sa imong kuan ate kay basin makatabang na dyan mo kay nalagi ko na sila gamay nga away nga iyang dibdibon gani di pud ato siya disulti sa iyang suod nga amiga nga unsa na nga mga away nga kuan reason. Kining lugar di nakita ang patayng lawas ni ining Jean Pearl. Jenny Pearl. Layo ra ni sa ilang panimalay sa Atabay? Layo ra ato ni diri na sa Giwang. Oho. Pero kanang inyong lugar kay Dalagit man medyo layo ra gyud kayo. Og padong mo bisita ta mo. Unsa man kuno iyang nganong naka-decide man siya nga mokuyog sa afam? Nahigugma gyud siya sa afam. Balon niya unsa yang una-una nga nung niuban na ana oy bibiyaan mi niya. Kami man tayo ang kuyog sila siya ka years. Oo. Kaya di man po matawag nga kwarta gyud ka kay utong mamahod magkakwarta man to sa TikTok kunya sa dihang ang afam na hinuon murag sinsiyon na malahinoy mayama kwarta. Wala jud attorney Oho. Sus Ginoo ko. So ang ato na lang ani nga atong mapanawagan ang kapulisan mga pagdugang pagyud pag-imbestigar ani. Sige, kini ni ang Pearl Ann, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP Aramin Cebu ug IFM. Salamat pud kayo attorney. Salamat kayo. Okay, Jane. Yes, attorney Rufil mo to ang maguwang
Okay, sige. Gamay lang ha. Atong tagang kag pagtagad ka. Balikan ti ka karong nga taon ka sa Jane. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigalas kasaman Jane Gallardo kay to pang inahan mahigalas sa punelaria. Si kasamang Paul Lauro standby sa kadali kasamang Paul to karon mahigalas sa crime scene. O dito sa habig sa kapulisan to ang suspect pinagi ni kasamang Idol Tweety. Ato ko na mga reports karon pros dili pa mahigala bugat nito mga balita ron medyo stressful. Mga pisa tagamay kay mura nakakapina sa Idol Buiki o sa Idol Mikey nangagda na nato ganina pa. Ang atong EXL Coffee Mix 17-in-1 kay kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol ini ang rosehip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sa balolibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rosehip, doon sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangustin, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape. Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan ug gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Alas 9:10 na mahigala, kabalikan unas kasamang Jane Gallardo, live and direct mahigala, to sa may Barangay Atabay, lungsod sa Alcoy. Yes, kasamang Jane. DYHP. Tata. RMN Report. Sa radyo man, Attorney Rufil, balik din sa puneraria. Samtang nagpaabot, Attorney Rufil, kay karon man i-autopsy ang patayng lawas ni Jenny Pearl. Ato sa hinabion kadalikod ang inahan, Attorney Rufil, kay doon na pod siya mga pagduda. Pero ato pod nga dunggon kung maayo pod nga magikan pod sa iyaha pod sa iya pong baba Attorney Rufil kung unsa pod ang iyahang gusto nga mahitabo niining nga maong paghitabo in town sa iyahang anak. Mao ni si Ma'am Angie Bilardo Attorney Rufil ang inahan ni Jennifer nga mao ang biktima sa maong insidente. Ma'am, live na karon sa DYHP RMN Cebu sa IFM. Kauban na to si Attorney Rufil Banyok, ma'am. Buntag, Attorney. Oy, Ma'am Angie, mayong buntag nimo og among mga pahasubo. Condolence, pahasubo na mo in town ini nadangatan sa imong anak nga si Jenny Pearl. Salamat. Kini ni ang kanus amulas nga nagkaistorya ani niya nay ni imong anak nga si Jenny Pearl. Pag-meeting pa, Attorney. May 10 pa mao ni ang katong Mother's Day, no? Oo. Nga celebration ninyo. Unsa may iyang mensahe nimo atong May 10? Nga imong mahinumduman. Napa sila yung mga lakaw. Napa Oh. sila 7-Eleven. So ni-greet siya nimo atong panahon na, no? No. Ni-greet niya. Humandali ra dahil sila dito sa inyong tapok-tapok. Dalira. 20 minutes rin siguro pa sila. Basta dalira. 20 minutes. So unsa may ilang gisakyan pagpadong dito o pagpadong lakaw na nila? Nagmutaw sila sa ilang imak. Nagmotor sa Inmax. So ang katong afa mo ay nag-drive sa motor. Oo. Bakride ang imong anak. Unsa may pananghid niya katotoang kuan? Pag pananghid niya nga mag-live-in sila sa AFAM, unsa may iyang pananghid nimo nga mukuyog lang siya sa AFAM? Ang iyang panangin kay 3 days daw sa among higda, 3 days dito. Bago pa to, 3 days. 2 days na lang, nadugay. Wala naman to, anak taman siya dito, wala naman siya sa amuha. Yung giingnan nga. Wala naman ka nag 3 days, 2 days baron. Hindi na mo tingog man. Sumotong sa una pag Pilmiro, nisugot lang ka bisag mingaw kasi mong anak, mingawon kasi mong anak. Ato siya dito. Dahil wala siya kung bisita na nadugay ni ko naman siya dito. Unsa may ang sulti kanong Ito man sa mga siling. Ang yan, partner ni ato man sa mga gingan ng anak nga. Are you serious of my sister in shows? Kung di pa ko na siya serious, di siya mato sa amuang balay. Ano limitaran siya kuan, kanihan dinner, kanihapon. Ang yan, so bili pa siya serious, di siya mato sa amuha sa akong anak. Nga to, ito nga. Nga to, ang anak, kuyog na iya. Pero wa po sa maghisgot nga magminyo sa makigminyo sa imong anak. Wala niya lang nga mag-ipon sa imong anak. Mato rin to kay. Kasi hindi man. So, primero dahil 3 days na dahil ni. So, nang nisugot ka, kay at least dili kayo mingaw, at least 3 days siya sa inyo, 3 days po siya sa AFAM.
Wa na lang kamo supak ato panahon na nga mukuyog siya sa AFAM, no? Wala. Wala na lang kay total ingon man siya nga 3 days ko diri, 3 days po dito. Oh. Wala mo sumbong si Jenny Pearl nimo kung dunay mga problema siya. Nay, wala siya gisumbong nimo? Ang yang sulti kay ang apam gamay ra og pasensya. Gamay pasensya. Wa po siya mosulti nga nabunog siya sa AFAM, nana. Wala. Kay mati siya sa mawa mo sa buno. Kay mag-crop tapos ay sa mga. Oo. Sige, sige. Nasa siya asikasohon na to ni Rufil kay murag naikuhaon ng iyang mga anak, nga murag na siya ikadala ato ni Rufil. Sige lang, sige lang. Kumanong Oo. Naadyo pagduda ang kining mga kabanay ato ni Rufil. Mao nang ang ilaha gyud kay gusto sila nga at least ma-imbestigaran gid og tarong bisan pa man nga ni angko na to ang tricycle driver ato ni Rufil. Kaya ang ilahang na silang hunahuna basin ato ni Rufil nga gituyo og patay dito sa balay nga gisugo ang kaning tricycle driver sa pagpalabay mao ang nagid silang hunahuna. Pero mao nang ilahagid tuyo nga maimbestigaran balik sa mami at ni Rufil. So, anay, walay, unsa man, kanana ang AFAM kuno, gamay ra kuno pasensya, ingon siya. Mura na yang ingon ako. Pirmis lang mag-away sa AFAM di ay kung mauho na. Ubot siguro siya mag-away. Lalis ra. Way na patay. Way na patay. Awat balong magdapit ba? Pero Oh. kasi mga bunog. Kawa man po siya bunog, so nakita mo po nimo. Nakabisita ka dito sa ilang balay nga gipuy-an. Oh, kakuan. Kapila man ka nakabisita dito? Kaduha. Kaduha. Nya okay ra ilang kahimtang dito sa imong pagtan-aw kay siyempre imong anak, concern man ka sa imong anak, kumusta man ka ni diri o baka ni mapas mo diri, okay ra ba ang iyang kahigdaan dinhi, inana? Ang yang diskus na ako. Kanang apang di man mo kaon og kanang rice, anak siya. Magluto-luto pud siya diya nga. Og dili mamalit ang apang makakaon siya sa kaadlaw. Kaduha or kausa anak. Uy, Pero dili rice ano ato na sila sa gawas usahay mo kaon. Mga siya luto-luto. oh, kay lahi man po na ang kinaon sa AFAM good lagi. Di pa sa dili sa palihag kinaon nga rice. Unya wa magutmi ning imong anak dito. Hindi ko po siya masulti. Ako mang ina nga. Kaon na kain siya, oh. Mag-diet ko na siya kay tambok-tambok dahil ko siya. Diet, madaot. Nakakit kaon niya anak. Karong mag-una po. Ako siyang giingin kay niwang man siya. Niniwang day siya dito hinoon pag live-in na niya sa AFAM. May niwang sa karong baw kay nag-diet ko na siya. May ang katarungan, nag-diet ko na siya. Diet eh. Sakit ng noon anak. Kadtong AFAM, unsa may tan-aw nimo, responsable tong AFAM nga pagka partner niya or more tan-aw nimo dili irresponsable? Abubuan po to siya siguro. Abuguan. Pero unsa man to friendly tong AFAM? Friendly ninyo, makigamigo ninyo, makigala ninyo, murag hingamiguhon? Makikuan lang siya pero dili niya ihutod si Jennifer sa amoa o mo adto. So kumuuli si Jennifer sa inyo, muuli lang sa Sierra Osa. Oh. Dili di sa suite di ay nga iyang ihato dito, magmotor sila, mabisita sa ninyo, dili di nana. Dili. Wa nimo to agdaha. Oh. Oh. So kini ni ang unsa may mong reaksyon pagkahibaw nimo atong kuan ang AFAM ni adto sa inyo nga nagpahibaw nga wa na mo uli ang imong anak nga si Jennifer. Nabalakag gid ko attorney, lain na siguro na una. Asa na siya, ang hindi ko lang gid nga, higda ra ba sa iyang friend, o nakayahay lang ba, mura na wa ko, datang na huna, nga ko, ang akong mga anak, live na huna. So kining karong hitabua nga mo ni nakit-an imong anak nga naay nagkataho kisamay nagpahibaw na nimo nga naay patayng lawas nga nakit-an dinha sa may barangay Poblasyon Alcoy. Ang pulis among hibawaan. Sumotong imong giadto dayon didto ka sa crime scene kagahapon. Kuyog sa akong
katong ba igsoon sa akong bana o lang bana yung apas o akong anak. So kaibaw ka nga kining maong patay lawas kay naa naman sa state of decomposition mao gyud ni ang imong anak nga si Jennifer. Oh, mao gyud. Unsa may pagkaibaw nimo nga mao gyud na nga sigurado gyud ka nga mao na gini imong anak? Oh, ang yang chinilas, yang hay, yang tato. Mm. So doon na say tato mo na nahibaw-an nimo nga mao na gini si Jennifer. Oo. So nakaistorya na mo sa AFAM human ining hitabuan ni anak ng AFAM nakaistorya na mo labot ani. Wala din ang yang sharing doll na ko. Sorry. Sorry. Nakakita na ka sa suspect nga gidakop sa mga pulis? Nakita ko pero wala kay ko klaro sa cellphone. Nakita ko karon. Ay nagtabog man siya. So nito ako lang giyaw-yawan. Wa mo sulti ang AFAM nganong wa man sa mo pahibaw dayon. Nganong abtan pa man siya dugay usa pa siya ni pahibaw ninyo nga wa na mo uli ang imong anak. Dito ko na siya attorney sa city. Yang dito ko na siya tuhod sa abo sa city. Unya wa niya dada sa city nga magsige makilakuyog aning imong anak. Mao gani attorney natingala nga dala-dalaon man na siya pero may mga tikilag dumagiti. Mag sa iyang visa. Magulong man ang akong anak. Oo. Wato dumagiti kuyog imong anak. Nganong mo ari sa Cebu City di no kuyog na noon? Mao gani. So ikaw mismo po na mura kang nagduda sa kagamay aning AFAM. Naigama. Unsa may panawagan nimo sa kapulisan? Imong panawagan nga atong paabisigaran og palawman ang investigasyon, i-appeal pag imbestigar gyud ning AFAM. Mamamusit sa akong anak. Attorney. Unsa may gusto nimo nagkita na mo unsa may gusto nimo mahitabo? Gusto may gusto nimo nga makabuot nga hustisya ani karon sa nahitabo sa imong anak? Gusto ka og hustisya sa imong anak? Oh, nanguling ang ko na good attorney. Oh, naa na ni angkon. Yung sila, manamang din ni angkon. Pero, ang mga unang-una sa akong mga anak na na-adjud ko na ko ang ipa-investibility na ng AFAM kay siya by living partner. Ko, kamo. Kining AFAM nga Istorya kong tarong. kining AFAM nga kalib-in sa imong anak, di unsa man ni dili ni maghatag-hatag ninyo, wala ni dili ni friendly ninyo nga naay mga gift panalitan ka namang gihatagon ba? Or medyo Wala gid ato ni. medyo tihiko ning AFAM? Wala gyud. Ang ilang anak, kung na siya mga kung sa itong mamalit na siya sudan, mato sa mapaluto, ng taon. Ang na, kaya ako di man ko gusto akong anak na mangayo. Mangayo siya sa apam, bulat siya tagaan. Nya mo to mo ang imong anak na hinuon dito nagniwang na hinuon sa AFAM. Kaya mag-dance yung kung siya, kaya mas iingan ang bukas siya. Oh. Unsa may di nimo malimtan gyud sa imong anak nga si Jennifer nay. Yang pagkamanghinaon. Pantasiya ka na. Magmahal dito siya nako yan mama palangga di ko ato niya. Tingnan ko niya. Hindi makatrabaho na ang nasa ko ano kakwarta siya tabang siya nako. So sa may plano ninyo ano iyang patay lawas mag-utopsi karong alas 11 dadon ninyo sa Dalagit ni or anha ra ni dinha sa Alcoy? Ato na sa Dalagit sa amo ato na ikaw man og imbal sa mar. Okay, so human og utopsi imbal sa maron nya dadon sa inyo sa Dalagit. Noon. Karon sa man ninyo ilubong? Ang ikasabutan na mo tamba na 10 days pa. 10 days pa, oo. Pero karon na naman sa state of decomposition, giputos na lang imong anak, di na lang ipakita ang naong.
O napakita ra? Pinigbutang ko na sa anang lungon, ingon ang kondire kay ma'am. Tabunan lang ko no panyo ang kanang ko anang naong kay di naman kami sa apan. No, sus Ginoo ko. So sige nay, amo Nagikumpisa ng tangtang naman ang buhok. stilan ni Hindi ko taon. naman ito nakita na. Itangtang na ilo na nagikumpos na sa kaya ubo mo dyan sa yuta mo lang kung hindi ka una ulo. Sus Ginoo ko. Sakita. Sige nay. Sige nay, salamat kay sa paghatag panahon namo diri sa DYHP o sa IFM. Hindi sa pilang attorney. Oo. Salamat. Okay, Jane. Yes, Attorney Rufil. medyo Kasubo ng pamalandungon. Sakit kaayo paminahon in town, Attorney Rufil, no? Nga, nani ang nadangatan sa iyahang anak in town nga. Kinamanghuran pag yun in town, Attorney Rufil. Nga giila nila nga, grabe ka manggihatago, naigugmaon, Attorney Rufil. Pero mauna ang ilahang panawagan sa pagkakaroon. Samtang nagpaabot pa sila nga maplastar po diyang patayng lawas ni Jennifer, Attorney Rufil. Nanawagan po sila sa atong kapolisan nga maimbestigaran po doon ta o kung mahimo og appeal ang atong live-in partner, Attorney Rufil. Tungod po kay dili mawagid sa ilahang hunahuna ang mga pagduda, Attorney Rufil. So mao na dungog pod nato gikan sa mga kabanay sa maguwang og sa inahan niining maong biktima ang ilahang side po Attorney Rufil. So nagikan na lang din sa may barangay Atabay, lungsod sa Alcoy, particular go din sa may Lagahid Funeral Homes, Attorney Rufil. Ako ang inyong Radyoman, Jane Gallardo, DYHP. Tatak, Armen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Ato nang hitagag pagtagad mahigala standby lang una ato sa balikan kadali sa Idol Tweety to karon sa Alcoy ato kuhaon mahigala ang katong suspect basta magpa-interview baka ni mga sukit di paminaw ang suspect sa pag patay matud pa ni ining maong 19 years old kay natabuan ni mga kaigalaan nawa ni mong 19 years old ang kalib-in mga kaigalaan siyempre nagduda sa dug appeal ning pamilya bata matud pa ang iPad ining maong babae 19 years old nga si Jenny Pearl na trace nga naabot og dalagit. So gisubay na sa mga pulis dalagit pag abot dito mga kikilaan nasuta nga gibaligya dahil ni dito sa dalagit. So gitrace na po nila kinsay nagbaligya. Sus ang nagbaligya mga kikilaan kikini mo dahil si Anthony Balugo Antig alias Abat. Yawag alias Miguel Abat pamangkin. Kami agi katawa mga kahigalaan. Sa tanang alias, abat pa yun. Sumun na trace ka mo yung nagbaligya. O na-trace ka pulisan matod pa nga maon ni suspect. In fact, pag adto nila, padong untang musibat ni. Kinis Anthony Balugo Antig alias Abat. Nga usa mahigala ka nalulungsad sa ginidiling drugas matod pa. Ning mga oras to i-check mahigala si Idol Tweety live and direct gikan sa Alcoy Police Station ni mga oras. Yes, Idol Tweety. DYHP Tata RMN Report. Attorney Rufil, live and direct mismo din sa Alcoy Municipal Police Station kung diin anaa din karon gibalhog si alias Abat og sa pagkakaroon Attorney Rufil murag abat na pud gid ni siya kay dili man gid pud nato makahinabi og dili pud gid siya motingog Attorney Rufil. Apan matod pa pud sa tuang hepe din Attorney Rufil nga si Police Major Josanilo Abelio nga wala pud sila motugot nga interviewon gyud ni ang kini moong suspect pud Attorney Rufil nga kanang i-full interview kay tungod i-inquest sa proceedings pa ni ang kini moong suspetsado Attorney Rufil. Kaganina nakakuha lang tag mga hulagboy ani niya mga video ug ato ang nakita Attorney Rufil igo ra pud tang tutukan maminaw ra pud gyud siya sa ato ang istorya Attorney Rufil kini maong suspect ug sa tuang nakuha din Attorney Rufil sa mga mobisita sa iya iyang itubag Attorney Rufil tulis man ang hinungdan sa iyang kining pagpatay pud ani nga maong biktima nga 19 anyos Attorney Rufil. So tulis ang motibo din niya. Matod pa niya sa uban niya nga mga gikastorya po din sa kaning mga namay mga bot nga bot din Attorney Rufil mobisita mo tan-aw sa iyaha nga dayon na kanang mamarinti pod Attorney Rufil matod pa niya pod
nga tulis ra ang hinungdan po Attorney Rufil sa kaniyang pagpatay ani mong 19 anyos nga babae. Mhm. Ya kaganina Attorney Rufil sa itong pakiginabi inisyal ni Police Major Jose Abelio at amo ni siyang gikahinabi apan sa pagkakaroon na doon na pa po importante nga gibuhat si Hepe mo nang talang sa gid Attorney Rufil ang matod pa niya ang saysay sa kaninga maong suspect nga nasuko siya o iyahang gibuhat ang kining maong krimen kay tungod na suko si Attorney Rufil nga wa siya tagi og 150 nga gisaad ani nga maong biktima nga ihatag para pagasolina ani iyahang tricycle Attorney Rufil. Uy. Mao to, wala man siya nahatagan og dayon Attorney Rufil, iyahang gidunggab ang kining biktima hinungdan pud sa kamatayon pud ani niya. Ang kining maong biktima pud Attorney Rufil pidira nato malili ang kining suspect apan itag din nato sa mga interview Attorney Rufil. Mm. Na siya karon sa CR mahadlok pa ni siya mauwaw na siya Attorney Rufil pud kay iyahang gibuhat Mhm. ani nga maong biktima ambot lang nagmahay ba ni unsa man gid ihang motibo nahilabtan ba pud ba ni ang kini nga maong biktima kay gihuwat pa man pud sa itong mga kapulisan diri sa Argao ang autopsy result sa kining biktima kay wa pa man pud ni nila nasuka kay Isa may uban niya diya sa silda ron. Sierra usa din hiso sa kasalda ni Rufil apan doon na po'y usa pa kalaing piniri sa Attorney Rufil din hiya pa nakita ka ganina. Naghearing lang. Oo, sa pagkaron siya na lang usa. Ya, murag dili guro ni siya ganahan makadungog pud sa tuang tabi Attorney Rufil kay iya magitakos na maayo pagas ning kaning goan gripo din hi. Mm. Ya, sa dili pa nato makahinabi si Hepe Attorney Rufil sa iyang saysay pud ganina nga maura pud na ato sa nga bisitaon din hi Attorney Rufil ang tricycle nga gigamit ani Gigamit. ang suspect nga dunay butang God is good. Oho. Apan sukwahi sa gibuhat Attorney Rufil. Nindot man na niyang mapulong gibutang sa tricycle. O nindot kay nga premium ni iyang tricycle Attorney Rufil kay dunam tay nakita diring CCTV. Oh, kuyawa ha. CCTV diri. Nay CCTV pero dili mo andar Attorney Rufil. Mhm. Nga ang kini nga mong tricycle di gyud ni mao ang kini nga maong kolor ani kay lagi yahan na ni nga gipintalan pag balik kay tungod po doon na mga dugo din nga So napa nga dugo day adult 20 napa day na trace diha? Kumauho na. cover up na niya aning maong pintal Attorney Rufil. Mm. Tungod aning pintal na cover up na niya ang kini nga Ano bago na nang gipintalan? gipintala niya ang kini nga maong tricycle Attorney Rufil. O sa to bago nang gibutang niya God is good. Oh, nay God is good gyud atubangan gyud mismo sa iyahang tricycle. Oho. Sa mga gisaysay pod ani Attorney Rufil sa itong pakiginabi ni Hepe nga ang kini nga maong suspect kay notado na nga kawatan lakip na Attorney Rufil tigamitan og ginadiling drogas dinhi sa lungsod sa Argao Attorney Rufil. Alkoy. Sa Alcoy. Oh, dinhi sa Alcoy Attorney Rufil. Kuan notado na ni siya kawatan si Attorney Rufil mo gamit pag gyud og ginadiling drogas og bastos pag gyud ni siya sa iyahang mga pasahero Attorney Rufil. In fact, dunay duha ka buo ka mga babae ang nireklamo na ani niya kay hapit niyang luguson. Attorney Rufil wala lang ipadayon og proseso po sa kini nga maong kaso Attorney Rufil siguro hasulan sa kataas po sa process mo nang sa pagkakaroon mo gyud ni dinhi gyud siya madut-an ang unang nadawatan nato Attorney Rufil murder ang ipasaka nga kaso apan dili Attorney Rufil kakang soan ni kay ay Robert Mm. Di magpa-interview tong suspect mga kaigalan to lang balikan sa si Idol Tweety. Kumusta sa paydugang mga informasyon nga makuha dito sa habig sa kapulisan ni mga orasa. Yes, Idol Tweety. DYHP Tatak RMN Report. Yes, pero feel anata sa buhatan sa office ni Police Major Jose Abelio ang hepe dinhi sa Alcoy Municipal Police Station kung dihin nato ang sayron Attorney Rufil kung unsa pa ang ato ang makuha nga impormasyon kabahin pud ani nga pagpatay aning 19 anyos sang Mr. Hotel live and data sa DHPR Butayas 93.9 kaubo si Fernando Fernandez Bayo.
Mayong buntag, sir. Major Abilio, good morning. Okay. Dili kay maklaro ang kwan atong signal. Okay na gamay lang kayo ha atong sa balikon gamay. Tawgon na mo ay mong mong laing cellphone idol tweeting murag na naikakulian gamay atong signal mga sukitig paminaw atong nga balikan kay sayang kayo. O mangita taga pamaagi nga maka-interview may gala nga tin-out na to no layo na mo kuning alkoy sad mga sukitig paminaw. So gamay lang kay mga kaigalan ha atong pagtagad ni karon ang atong pagpakinghinabi kang Police Major Abilio Mahigala nga maoy naka kuan sa ani Police Major Jose Abilio nga maoy hipi nato sa Alcoy Police Station. At least ila mga higala nga na kuha dayon no kining maong kining maong suspect no. Okay, so ato na mahigalang balikan karon para nga ato mahigalang mahinabi ang ilang hipi labot sa ani mga kagalaan. Sinya sila ko dai kung ma-okay na no. Ang atong takna alas 9:54 na sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kini sa point. portion ito garito mahigala sa DTX 500, taas ba ang presyon sa imong dugo, ikaw ba dunay hypertension, basin taas imong sugar, basin may diabetes ka, unya wa ra ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls ug nagapalapot sa imong dugo. Usa na kalason nga nung nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka na sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-ayo sa saman, pagkaputol sa tiil bisan pagani pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw nagulata pa nga magkaglabi imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay challenge gikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo yung blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa matulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Straight to the Atong point. balikan sa Idol Tweety sa dugang report. Yes, Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, balik ta din hiya sa buhatan sa Alcoy Municipal Police Station na kauban nato si Police Major Sanilo Abelio. Mayong buntag pagbalik, sir. Good morning, sir. Attorney Rufil Banyok ni. May buntag, attorney. Good morning. Sa mga suking tigpaminawan. Major Jose Nilo Abilio, among gi-comment ang trabaho na to sa Alcoy Police Station nga inyo nang na trace ni og na, in fact nadakpan na ninyo kini maong suspect. Yes, sir. Salamat, sir. Kumusta sir unsa inyong pamaagi nga na-trace ninyo ni og nadakpan dayon kini maong drug addict man nga tricycle driver matud pa sa tunakuang report. Ang naitabo magkuda ni attorney, pag-report diri sa foreigner nga nawala ang iyang kuan, ang iyang living partner. O ato gi-record na siya kay kasagaran magud nahitabo diri sa atoa ang mga missing kuan gud nato diri pamalik raman after 2 days. So kaniya 3 days na wala pa gyud na nibalik, so mo to nagpa-conduct ta og investigation. So mo to nga gipangutana siya ang foreigner ato gipangutana kung naabay gadget nga dala ang biktima. So niingon man siya nga naa kunoy dala nga tablet. So motong gi-instruct sa atong pulis nga i-try ko no og locate basig na atoy GPS or something nga locator sa gadget niya. So motong ni uli ang foreigner yang gi-try after pila ka oras nanawag siya kag inform nga na-locate niya. Ana ako no sa Barangay Ubong sakop sa Dalagit. Lungsod sa Dalagit. So motong ni balik siya diri sa to sa police station o ato gipakuyogan dito og police para ma-recover ang kwadong namasin sa ta nga basig na dito ang babae nga iyang kalibin. So pag-abot nato dito nasuta nato nga giprinda o gibaligya pa na niya ang kuan sa certain abat. Katong nagprinda dito or nagbaligya ba na kay wa man gud na maklaro attorney kung giprinda or gibaligya kay naa mo sad may usa nga gipaswapan ito og butang para gisuyop. So mana ato giklaro sa nato kay ang suspect tama pa dili pa mataro nato istorya mag-usap-usap ang iyang istorya. Oh. Mo nang iklaro sa nako o para sa pag-file nato maklaro gid nato unsa gid ang nahitabo sa gadget kanong naa dito sa paong lugar. Pero ang klaro lang ato nga naay ngalan nga a certain abat
nga mo'y nagprinda or nagbaligya or nagpaswap. So mo na nga ato giimbestiga kung kinsa gini si Abat. Naidwa ka personality nga Abat ang ga dito sa ilaha. Ang usa ka Abat kanang taga Dalagit si I think si Alan Sanoy ang tinod pangalan, ang iyang nickname Abat. Nasa usa nga Abat nga taga Alcoy kuno. Mao na nga katong si taga Dalagit ato nagi-erase. Giwala na nato kay di ko man gyud gitumbok man gyud sa atong nakuhaan sa gadget nga taga Alcoy gyud nga Abat. So dito nangutanan na sad mi kung kinsa gini si Abat kay wala man mi nakita nga nahibawan nga Abat diri sa amo nga nag-nickname og Abat nga personality. So dito natagpi namo ang kuan ang iyang description nigawas na ang pangalan ni Anthony kaning gingadlag Abat. Pero naani siya angga gid diri sa moa pero dili Abat. Limot lang ko sa toy angga niya diri pero dili gid Abat ang iyang angga. Pero tagpi lang namo nga siya kay based sa description nga gihatag dito sa kuan namo sa gadget. Oh, okay. Doon na may mga CCTV sab dito, sir? At least pagdugang support lang? Mao pa na atong gitanaw ron sir kung may mga CCTV kay ang diri sa katong sakyan sa babae sa biktima ang CCTV dito layo ra kayo dito ra dapit sa may MSA ato sa nag-backtracking ta karon atong gitanaw dito unsay mga possible nga CCTV nga matanaw nato og unsa kay usasad ako na naging nagaan ang akong investigator nga ang iyang tricycle gipintalan og usab. So kung may CCTV man gani ang mugaw sa CCTV dili mauna nga kulor nga tricycle. Unsa may background? Unsay background aning Abat? Kani si Abat nga taga Alcoy, kuan gini siya sir, notado gini siya. Karne kay sa una nadakpan na siya diri sa atong station, dili pa ko ang chief of police diri. Nadakpan na siya og drugs. Ya usasad notado sad ni siya nga kawatan. Diri sa Alcoy. Ya naani siya mga history nga ni-attempt ni siya pang-rape to duha kay gayon. So wala lang mag-prosper, wala na mapahil og kaso kay ang mga biktima mahadlok kay medyo itugon sa ning bataa gyud. Dako sang tao. So mo na nga wala mo prosper ang mga kaso atong duha ka attempt niya. Ya nasad ni siya mga sumbong diri sa atong WCPD sa ngalain nga atong mga estudyante nga musakay siya ang tricycle. Ya iyang binastuson ba? Ay ingnon nga unya na uli dai sorry sa ta. Ano ba? Mahadlo kay mga minor ba na ang mga estudyante nato diri sa Alcoy nga iyang gipasakay. So totally kuan gini siya. Doon ay problema gyud. Basta gini siya nga pagkatao. Kining foreigner, ang foreigner may misumbong ninyo og una diha or katong igsuon? Kisa may nagpa-blatter ang foreigner o katong igsuon ni ining Jennifer? Nagdungan o nagdungan na gid sila umaw the same day ra gid kay ni report ni sila ang ang foreigner o ang pamilya sa babae. Pero sa akong assessment sa foreigner is ang foreigner wala gi kuana sa ako alang na attorney kay base ako matanaw man ta makita man nato unsay kuan kay kani manggod silang duha nakaila ko ani sa ila kay na-discuss siya manggod motor silang duha diri sa tuwa sa Alcoy. So di ni first time nga nakamit ka ni foreigner? Dili. Second time na na-arrest diri niya. Pag kuan niya, pag ari diri kanang biktima buntis na. Nya tungod atong disgrasya nakuhaan parinor magani ang dagag bunog ato na nakuan lang ang babae kay tungod nakuhaan ba. So kanang first time nga mo na meet diri katong disgrasya nila sa motor. Okay, so mo din hitabo unya kini ni ang so nagdungan-dungan na nag-report na sa opisina dahil katong foreigner o ang pamilya. Kining pedicab, kining tricycle, mga kanus ang adlaw ka nagipintalan. Tuyo nagpintal nga, luminos ra kay pintal. Pag kuha na mo, pag gahapon, pagkakuha ni na mo, 2 days ko no, before siya nadakpan na pintalan niya. So kung 2 days siya, mga after sa, yang giingong gudana, na Sabado niya kuno napatay ang babae. So mga Lunes, napintalan gid niya pag Lunes. So ni angkon siya sa inyong investigasyon sa kapulisan nga iyang napatay ning mga babae.
Oh, ni angkon gyud siya attorney nga siya na sa ang tudlo kung asa niya gitago ang katong kutsilyo nga gigamit niya. Ang katong lugar din niya, sa man gilabay niya ni dito sa poblasyon? Kini mo babae dito mismo sa Oh, sa kuan sa diri sa Tangkaya poblasyon. Sitio Kangkaya, barangay poblasyon. so siya may naglabay na ni dito. Oh, siya naglabay nagdaan na dito kay ang pagsang ni sakay man gud niya ang babae, ang biktima nato ni sakay dito sa utlanan sa Atabay o sa Giwang. Layo-layo distansya kay na sa Kangkaya. Nya kay dito man nagapuyo ang kuan ang biktima. So pagsakay niya dito, base sa giingon sa suspect nga nangayo siya og pang gas kuno. Ay siya pang gas kay layo man ang biyahe padung man kuan dalagit. So niingon ang babae kuno nga 150 lang ya. So nisugot siya. Sige 150. Ya karon kay dugay man nakahatag ang babae. Lagi iyang gidunggab. Murag mabaw ra kay ginungdan attorney ba pero mao gid ba niyang giingon sa kuan sa suspect. So atas ni angkon siya nga siya may naghimo sa krimen, na-trigger siya tungod atong wa mo hatag og 150 or nadugay paghatag og 150 pesos ang babae. Oh, murag mao na attorney, murag mao to inungdan nga dugay ni hatag mao tong iyang gikuan. Iyang gidunggab ang babae. Diha sa tricycle gidunggab niya mao to nga wa na siya makabot og populasyon gyud kang liko lang siya sa Kangkaya pero mao man first nga kuan sa Kangkaya mao na utlanan diha sa populasyon og sa kuan Giwang. Diliko na siya dito sa paubos para itago na kay patay murag sakot patay na to diha sa tricycle attorney. So nya human iyang gida dito sa lugar, humagkamatay sa tricycle iyang gida sa lugar, nya iyang gilabay dito. Oh, dito na niya gibilin gitago. Unya ang iPad sa babae mo iyang gidala para iyang maprinda o mabaligya. Gidala na niya ang iPad. Mao to nga naitabo ang iPad, mao to naprinda dito sa ubong o nabaligya ba to sa ubong. Dili gini sila kaila ang biktima nga kini si Jenny Pearl o kini ni ang kuan suspect di sila kaila. Timing lang nga pasayro. Dili sila kaila attorney. Base sa gingon sa foreigner dili na sila kaila kay kanimang gud ang kuan ang biktima nato og mugawas ni siya kasagaran na ni magpuyog gid sila sa foreigner. Okay, giunsa niyo pagkabaw nga naa nang lugar sir kana patay lawas? Lain ni report sa amo sir nga buntag ato nakigistorya ko sa ako ang kuan sa ako ang ako ang investigator nga nagpalo up ani with regard sa update sa kaninga kaso sa katong pagkawala o sa katong pagka-discover sa kuan pagka tuha nato sa tablet mo nagyadto ni nila ang lugar ni Abat ni Anthony ya ilang pangutana dito sa unsang anong naa sa iya ang kuan naa sa iya ang tablet kano siya ang niprinda dito o nagbaligya. So ni dinay gid siya nga wala siya kabalo wala siya kalibutan ana naanak ko noy kuan naanak ko ni dool sa iya nga tiguang nga nagpatabang sa iya nga ipaprinda which is dili siya acceptable kay tiguang wa siya kaila. Ya anong kuan kuno nga tiguang kuno nga may insist niya nga wala gid siya magpanana dili siya moy nagkuan nagkawat o dili siya moy nag hilabot nagpatay kang kuan wala at the time ato nga nagistorya kami sa ako investigator is wala pa may bawi nga naipatay. Mga pila pa ka minuto ato sa panaabot ang tanod nagpaybaw nga naay patay nga nakita dito sa kuan nagilabay dito sa likod sa isolation facility sa municipal of Talisay o kuan Alcoy. Kining kutsilyo na akalon na sa inyong kustodiya ang kutsilyo nga gigamit sa krimen. Nasa mo attorney. At least kuan na to na sa forensic examination kung gikinahanglan. Amo nagi-kuan attorney request na namog DNA o para maklaro gyud kay naa pa may lama-lama. Oo. Kini mamasaylo siya magdaldala din sa kutsilyo ko no? Lutado mo kundi siya kawatan attorney niya ang iyang tricycle puno gid na sa gamit. Nay bara di cabra, nay mga katumurag sanggot, nay mga hayop nga inagiban gyud na siya may magdaladala ni siya. Kuyawan ning tawhana ko maohon. Oo. So nya kini ni ang sunod na mo'y plano pagpasakag kaso sa pagkakaroon sir ano niya? Karong adlaw. Ang atong giandam karon sir is robbery with homicide. Ang atong gikuha base sa pangitabo nga iyang giprinda ang kuha, gikuha niya ang gadget. Iprinda pagid niya. So mura mo na atong gi-prepare karon nga kaso nga ato ipasaka sa iya.
ang cellphone sa biktima o guban nga mga gadgets inyo bang nakuha sir andil na sa inyong kustodiya para mahimong ebidensya unya? Ang kwadra, ang dala gid aning biktima nato, attorney, kadto ra gid ang tablet. Ang iyang cellphone gibilin ra sa balay. Oo. Ang pamilya sa biktima naka-istorya na ba mo sir? Nakaduol na ba ninyo? Labo human nadakpan kining maong suspect? Yes, attorney, nagka-istorya na niya. Ako nasa Jagina kay ni-insist sila nga sa participation sa foreigner. Pero ako sa laging na niya, dili man gud kami, awi pasabot sila nga kami, dili mi mo file og kaso based on feelings nato. Kanang ang ato ang kuan di mo file ta kaso based on evidence. Kung unsa ebidensya nga namong nakalapan ni nakuha namo, mo ya mo i-file. Dili kay kung ilang ang i-insist mo nga i-appeal ang foreigner, wala man gyud, zero man gyud turni, wa man gyud. Nagpapagay siya, ni offer pa guys siyang 10,000 nga reward para lang makatudlo kung asa dapit asa ang iyang live-in partner karon. Ang ilang mangong gidudahan ko nung usapod, nga ano ko nung dugay kay sa Pebaw sa foreigner, nga nawa na din adto sa Badupa. Unsa may sultis foreigner nimo sir? Doon na ba siya mga istorya nimo nga anong dugay sa ni-report? Dili, ang kuwan ko na ni Torne, ang kuwan ko na itabo, ang kanang pagkawa, normal na usay mo uli, kaya usay mo uli man gina, uli man na kuwan, may bawa ang pariner. Ang iya lang sa pariner yun nga, ni-report siya diri sa MOA, nga wala na mibalik ang babae sa iya, ang iyang living partner. 3 days na. Motong na-worried na siya. O nangita na sa siya. Mo na, puntat sa siya, ni-report siya diri sa MOA, nagpa-blatter nga wala lang. Kaya biniya kung kanang away nga magtiayon, huwag man na magtiayon, ginaglipin man. Oo. Kanang away nga, ginagmayra. So, nagtuon lang sa niya, naluod na ba? So, mo siguro to wa dahil ni Kuan, kay kabalo man siya, pinay man to niya, naman to yung mga parente, basig ni ulir sa dito sa ilaha, mabalik na sa to. So, 3 days naman wala, mo tong worried na siya, mo tong nagpa-blatter na siya, ano ang balik. Okay. So, nag-away gid ni sir, katong pagkalakawa. Murag nang luod tong babae siguro. Base sa giingon sa Kuan, base sa giingon sa pamilya, kaya naka-istorya na mo nga, na kuno ni sila nag-away lang kuno, kamay ra ko. Ako dito giinan ang pamilya niya nga, normal na siya. Normal nga mag-kuan na siya, may away, magpamilya ko na sila, kaya nagtipo na. Pero, sila sa siguro may tabo, kay sa kasagaran sa akong na kahimbawaan lang na ako to niya, basta pa rin na mo patay, di gina ilabay o kuan, sagbutan. Kasagaran na naaragin na sa kwarto o sa balay ragyon. Okay sir, no, kinini ang salamat kayo sa paghatag nimong panahon na mo sa DYHP o sa IFM sir. Salamat sa attorney, salamat. Okay, gamay lang, usa lang, ang kamoy nag-request para sa autopsy sir, no? Ay, yes, attorney, kami na ang Alcoy Police Station na ako na ni permato sa request sa autopsy o sa DNA. Okay, so karong taon-taon mo lang schedule ang autopsy dito sa punerarya. Possible, attorney, kay ganiya ako matugi pa sayo ganiya dito sa opisina sa forensic ang mga alas 8 na receive naman nila ang request. Major Jose Nilo Abilio sir, salamat kayo sir sa paghatag panahon na mo sa DYHP o sa IFM. Salamat sa attorney. Good morning. Okay, Idol Tweety. Attorney Rufil, mao to si Police Major Jose Nilo Abelio at adyo na kay nabi o kaganina ato apod yung nakitaan ng kining maong suspect. Attorney Rufil nga sa ato lang obserbasyon sa iyahang mga lihok. Attorney Rufil, wala pa gid ni siya mahuwasan o gugaling manggani. Attorney Rufil, sa iyahang gibuhat kay Wala pa itugpa, Idol Tweety, wala pa katugpa. Wa pa katugpa kay tutukan ka Attorney Rufil, pertigin tutukan niya dayon siga na jud kaayo siya kuan na Attorney Rufil. Siga na jud kaayo mata. Mo tago na siya Attorney Rufil niya. Kanang siya na lang usa karon kay lagi naghiring ang iyang kauban nga pinirito. Di naman noon siya mahimutang niya naghagulgul pato siya kaganina naghilak-hilak pag hatod sa iyang asawa Attorney Rufil og pagkaon sa iyaha. Kaya naghatod man ni og pagkaon ang iyang asawa sa iya Attorney Rufil. Pero mo lagi nato apang gihuwat po nga ma-inquest niyang kini mong suspect o galing doon na tayo sigayon nga makahinabi gini siya o musturya siya sa iyang Attorney Rufil sa tuwa sa DYH website na atong hinabiyon natin ni Rufil. Okay.
Dini na lang sa Alcoy Municipal Police Station kini yung Idol TT Saya sa 93.9 ug DYHP Orman Cebu Tatak-ar. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Salamat Idol Tweety sa imong report gikan sa Alcoy Police Station atong adtuon ang crime scene. Ngadto gyud mahigala sa himutangan, din didto nakit-an ang patayng lawas. Unsa man ning lugar ra gyud ay? Naunsa man pagkahitabua? Atong i-check lang mga oras sa mahigala sa dapit nga nakit-an ang patayng lawas to akalon si Radyoman Paul Lauro. Yes, Paul? DYHP Tata RMN Report. Radyoman, Attorney Rupil, ato Speed Pilot GC Sumampong, girumbo na mo ang lugar din dito makaplagi ang nanimaho na nga patay lawas sa 19 anyos nga si Jenny diri sa Sitio Kankaya, Barangay Poblasyon, Alcoy, Cebu. Asa man ni dapita? Ug gikan kag lungsod Attorney Rupil padung kag south, left side di siya, kilid di siya sa usa ka open type nga gym diri sa Sitio Kankaya. Isod mo diha, simentado siya Attorney Rupil, no? Igsod mo ay lugar simentado gikan sa National Road o National Highway, mga 3 to 400 meters ang distansya ining dapita. Ug gikan po kag south Attorney Rupil padung kag Cebu City, right side di siya doon na iskina kilid sa ilang gym mo sud ka diha simentado kining kalsada diri Attorney Rupil. Ug tumas nimo diri dapita, wa lay mga kabalayan nga imong makita gawa sa mga nanubo nga mga punuan sa kakahuyan. Kasamang Paul? Yes. Kini medyo familiar tagamay sa Alcoy kay taga dinha matutong kauban si kasamang Eli Karunggay o ginguman si kasamang Manny de los Santos Robacal taga Alcoy man to nya kita nakaanha magitana kanunay ng Alcoy sa una labi pa sa buhi pa to si Eli. Kung gikan tag Cebu City padung ta sa Alcoy, kanang simbahan bitaw nila Paul, nya dunay munisipyo nila diha, doon na may dako kayong hawa no. O gikan tag Cebu City nakaabot na ta diha or wala pa or naunha na. Lapas na ta Attorney Rupil. Lapas na. Okay. So Lapas na ta. padung na day kag bulhoon ana Paul. Oh. Left Okay. side ni siya ang eskina o gikan tag Cebu City padung tag south, left side ni siya nga eskina, ang landmark ani duol jud kilid jud siya sa ilang gym diri nga open nga gym diri sa Sitio Kankaya. Okay, so Diri ako sa lang gi poblasyon. figure out no ang lugar gyud. So padung ni sa dagat, Radyoman Paul. Padung ni siya sa dagat Attorney Rupil, nakanindot lang kay simentado, no? So itulas nimo diri Attorney Rupil, wa na kay maagian nga mga balay, left and side, left and right side. Gawas ini mga nanubo nga mga kawayanan, punuan slubi o kining sa ni mga klasiha sa mga tanom-tanom diri nga nanubo. So left side ani unahag gamay dunay dagko na nga mga balay nga panigiya og mga foreigner. So kining dapita Attorney Rupil, ini nakita nato nga upaw nga yuta di mailhan ni nga sud gawas na ang mga tao ining dapita. In fact, kini lugar gihimo naglabayan nagbasura Attorney Rupil, no? Atong sudlon dinhing dapita Attorney Rupil giaswat ang patay lawas ni Jenny sa suspect ug iyang gida ining lugar kini atong gisumok meron Attorney Rupil kini lugar kini mao ni dapita na Kalibunan man Paul, kalibunan na ni. Kalibunan Attorney Rupil, no? So nisumok na ta ining kalibunan. Doon ay mga basura timailhan nga doon ay mga residente nga nang labay dinig basura Attorney Rupil ining libon kayo ya bakante nga yuta, no? Oh. So ato ning gipadulan pa kayo sumok ta daghang kay mga dahon-dahon sa mga nanubo nga tanom kanang dapita diha Attorney Rupil kana ako gitudlo. Diha nakita ang nadugta na nga Uy. patay lawas ni Jenny. Sus Ginoo ko. Kaya grabe ka libon panahon sa kagabion Attorney Rupil o kadlawon ngit-ngit kining maong lugar. Doon na may naduol nga poste unta pero bansi ko buyas na ba siguro ning bumbilya ang gi-attach I don't know og magsiga pa ba ni ngiog og panahon sa kagabion og kadlawon. In fact karong mga orasa gani bisan og buntag alas 10 pasado na diri sa atong relo Attorney Rupil
wa kayo yung mga sakyanan nga mo sa katungas ining dala, no? Okay na ho. So kanang nga kalsada Paul padung kanang kasadaha padung na sa beach or padung asa man mo kuan? Kini aturong na punting sa atong Eagle Eye padung nis dagat Atty. Rupil. Ah. Unya mo tuyo ko mo na ni ang padung pod sa gawas. Kana diya kanang dulhog na siya. Kay ug mari ka dire patungas man ka Atty. Rupil. Patungas ka ining kasadaha dire nga sementado na. So mo ni ang crime scene. Nga doon ining crime scene doon ay poste dire kana. Usara ka bombilya, bensin kubuyas na sad. Murag ang iya na siguro musiga pa pag gani ni. Ay ang hatag kadan kinira siguro dire sa tungod-tungod. So makaingon jud ta nga sud gawas tang mga tao diri dapit Atty. Rupil kay naupaw na manglindahan dire oh. So sud gawas ni ya nasa mga basura. So gihimo na gyud sa ding labayan ng basura diri nga dapit Atty. Rupil, no? So og kadlaw niya gihimo ang paglabay, posible ko kayo'y makakita niya dire. Kaya bisan gani ilong oras sa Atty. Rupil sa kundi kaya nga alas 10 pasado na wa ko'y nakita nga mga sakyanan nga ni saka dire or mga tao malangka nga nagbaktas nga mo ari dire nga dapita kay ug naa kay tuyo dire magdakay jud sakyanan kay mga private naman ni dire nga mga yuta og mga balay sa unahan og resort Atty. Rupil. Kung timingawa gyud Paul, wa gini labay in town bisag motor na lang gani. Wagad, no? Wagad, Atty. Rupil. Maning barong ka diri skili, palandong ta na. Wagad. I don't know, di na takatag-anog. Doon na ba'y musud, aning orasa. Basta kay white klaro ko, no? Ang musud-sud diri, mga naalag yung tuyo dito sa ibabaw, Atty. Rupil, no? So mga, kuha ni siya, mga 3 to 400 meters na gikan sa National Road, kini maong area o libon nga lugar, din higi bunag o gibilin ang patayng lawas ni Gini Atty. Rupil sa suspect. So mo na ang ato pagbisita diri sa crime scene Atty. Rupil, no? Uban ako si Speed Pilot Jesus Sumampong sa atong RMN Patrol. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, so mao ni mga kaigalan atong gisubay kay lamang kay ni mga higalang 19 years old nga na missing unya nakitaan patay na tan-aw no ni karon ang ato mga higalang pag-check anay ang autopsy. Kay autopsihon man ni mga kaigalaan og unsa gyud kaha ang mamahimong resulta ni ining maong pag-autopsy og hilabdan ba kaniday before na kuan, no? Masuta na diha mga higala. Unya na naman taon sa state of decomposition kapait ng taon mga sukit di paminaw kaluoy taon, no? Kay 19 years old pa magud piting bata apa mga sukit di paminaw, no? Ang pamilya natural do na mga higalay mga pagduda labot sa anak mga kahigalaan. Pero tanawon to mga circumstances sad mga tosang tagag pagtagad ang atong kapulisan aton to pahunghungan ni Idol Tweety dito nga palawmi-lawmi pagdugang inyong investigasyon, pero kung unsay makita sa ebidensya mao gyud ato basihan, no? Og kini ni ang kuan kini maong foreigner nga gidudahan sa nila doon sa pagduda gamay paimasigaran na gyud para maklaro sad mga sukit di paminaw, pero mo lagi na og tinuod to mga higalang nga hinsumbong sa tong foreigner ni hatag ba ni kuno 10,000 day motabang kinsay makatudlo. So tan-aw na tong timangon sad og tan-awon sa nato ang dugang pa mga ebidensya kuno na tayo makuha mga higalang nga mga CCTV mas maayo sad mga kaigsunan. Straight to the point.